Sir Fred, kanang isyo sa mayor, bahig baji, makaapikto ba na? Isyo sa mayor, bahig baji, makaapikto ba na? So maning lungsura, oy, paibaw ako ng kube. Ngano di ay, na ada isyo nga talimaji ang inyong mayor. Unsa maning lungsura be? Ha? Unsa ning lungsura basig migo ni na ho, ha? Migo ni na ho nga mayor. Oh. Kay og talimaji ni siya, adi lamang ko magsaba tingali. Okay, aritas ka ng isgutanan nga talimaji. Bisag dili, mayor, ha, minaw. Kanang laki nga talimaji, di ko bilib, ana, oy, labing klaro. Unsa may iyang ikapasigarbo, nga gwapo siya. Na, may samin, makakita man siya. Ug tinuod bang gwapo siya, ug di. Di ba? Nya, muna iyang pasigarbo, nga talimaji siya. Ay, dili, oy. Ha? Kay posible, kung ikaw talimaji, daghang kag baji, posible nga, dali rapog ka ulog-ulugan. Ilarunon ka sa mga baji. Kay way baji karon nga mupatol, labi nagminyo ka, way baji karon nga tanga. Ha? Nga mupatol, kung wa po sila'y makuha nimo. So posible, nga gihimo rapog ka, nga sugar daddy. Oh, minaw. Mga laki ba nga talimaji ko no? Ato lang ni isgutan. Ayaw bilib sa imong kagulingon. Ha, gatuo kag mayong laki ka. Nya tanaw ka sa amin, gwapo ka. Ha? Wata ka siguro karong panahon na lagi. Mga wais na ang mga kababayan. Ha? Dili na parehas sa ubang panahon. Kung nipatol ng babae nimo, niya labi na minyo na ka, nipatol ang babae nimo, ha? Ayaw siguro ha, nga siya nahigugma ka nimo. Ha? Kana tingali, kay iyang nakita, nga doon na siya makuha nimo. Pagkasunod na, mura na magtutudlo, dili maestra, dili teacher, magtutudlo, ipasabot, ug muadto sa mall, ug asang mga tindahag alas, o kauban mo, nakalusot mo ba, naguban-uban mo, mulabay og tindahag alas, mutudlo na dayon, lab, ganahan ko anang kwintas lab, oy, magtutudlo. So, muna'y huna-huna, lalaki nga talimaji, huna-huna asa makadagan. Kung angay ba nimo kana nga ipasigarbo or ikaw ilaronon ba nga pagkatao.